Yang na tarawih, datarangan nakipatindig noon, iman to sa masjid do. After Aisa, pag nagawi, naukabgi sa katantuan sa Quran, agusi sa sunnah. Mata na sunnah na nunabi, o di na inesugu nabi, sembilan kanu sa sunnat after Aisa sa masjid, adin din jaman, na bagay tano sa magatos. Aisha, after Aisha, na tarawih ataw. Uway, nga na ba na tarawih na uwa pamanagi na ni sunaw nabi? Na pamana pirmiu kano sa magatos nibu. Uway, kana kuha, natigag iya, kauto siya busa, laman na ini siya yung gimunir, natigi munira, diga nagipluba kada. Okay. So mga loksa kang mga pagariakan na nga mga pagaritano pagunot ko Ahlul Bait. Dia grupo si na siya Ahlul Bait na magaysiran sa magatos ngibu. Ay, Sa mapakamoyan niyo. Namimboleh ba na 10,000? Nakamigay si Munay. Na 110,000. Oh. Uway, o mapakamuya ni wag yung gaya, diniw di ingula na sambay ang sunat. Pera Tarawih. pulo ka rakat, putuan niyo sa tarawih. Sa iko Oriya na Aisha. Na sunna puro nabi. Ana pasudan niya sa Quran. Agu na pasudan niya sa Quran. Sunna. Kadi benar ang utaknya turun Omar. Agi na bid'ah. Ugid na mapia bid'ah. Na mga bugay kanu sa dalil na kanta. Ini raw turun sa 110,000. Agawan niyo premium. Okay. So again puna na ya bad na makabagay sa dalil. Okay, nakuntakan niyo bu si Apuras. Kuntangan niyo si Apuras. Okay, assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ginan permio imagay ranon kaya kabaya ang kaya mga pagaritano pagunot ko siya Ahlul Bait na makatirawisiran asar kamapakamuayan so dalilyan ko kaliwanagyan si ko hadith agusi sa Quran udi na Pitero o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam At terawih kanu sa lagi sa lagi dang kaya suwenyo. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.